Gikan sa sinugdan, Hulyo 1. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tawo, kundili ang balaang mga tawo sa Dios mingsulti, sa ginadala sila sa Espiritu Santo. 2 Pedro Kapitulo 1 versikulo 21. Ang himaya sa Ebanghelyo mao nga kini gitukod diha sa prinsipyo sa pagpasiguli sa nahulog nga kaliwat sa Dios nung larawan, pinaagi sa makanunayon nga pagpakita sa pagkamaayo. Kini nga buhat nagsugod sa langit nung mga korte. Ang kapanguluhan sa Dios natandog sa kaluoy alang sa katawhan, ug ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo mihatag sa ilang mga kaugalingon sa pagbuhat sa plano sa katubsanan. Sa wala pa ang pagsulod sa sala, si Adan nakatagamtam og dayag nga pakig-uban sa iyang magbubuhat. Apan sukad nga ang tawo mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa Dios, pinaagi sa paglapas, giputol gikan sa kaliwatan sa tawo kining taas nga pribilehiyo. Pinaagi sa plano sa katubsanan, bisan pa niana o sa kadalan ang naablihan din ang mga lumulupyo sa yuta, mahimo gihapon nga adunay koneksyon sa langit. Ang Dios nakigsulti sa mga tawo pinaagi sa iyang espiritu, ug ang balaanong kahayag gihatag ngadto sa kalibutan pinaagi sa mga pagpadayag ngadto sa iyang pinili nga mga sulugoon. Gikan sa sinugdan, ang Dios nagtrabaho pinaagi sa iyang balaang espiritu, pinaagi sa tawhanong mga galamiton alang sa katumanan sa iyang katuyuan alang sa nahulog nga kaliwat. Kini nakita diha sa kinabuhi sa mga patriarka, ngadto sa iglesia sa kamingawan usab, sa panahon ni Moises. Ang Dios mihatag sa iyang maayong espiritu aron sa pagtudlo kanila. Nehemias Kapitulo 9 versikulo 20. Ug sa mga adlaw sa mga apostoles, siya gamhanan nga nagabuhat alang sa iyang simbahan, pinaagi sa kabubuton sa Espiritu Santo. Ang sama nga gahom nga nagpaluyo sa mga patriarka ug nga naghimo sa buhat sa apostolikanhong iglesia nga epektibo. Nagsapnay sa matinumanong mga anak sa Dios sa matag mosunod nga katuigan. Pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga sa panahon sa mangitngit nga kapanahunan, ang waldansyan nga mga Kristohanon mitabang sa pag-andam sa dalan alang sa reformasyon. Ang sama nga gahom nga milampos sa mga paningkamot sa halangdon nga mga lalaki ug mga babayi, kinsa nagpasiugda sa dalan alang sa pagtukod sa modernong mga misyon. Karon ang mga tigpahibalo sa cross nag-andam sa dalan alang sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, ug samtang sila nagpadayon sa pagpadanag sa ilang kahayag, sama ni adtong nabautismuhan sa Espiritu sa adlaw sa Pentecostes, sila nakadawat sa daghan ug mas daghan pa nga gahom sa Espiritu. Sa ingon niini ang yuta pagahayagan sa himaya sa Dios.